Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan kaiya mga buni-bunian ang mga panggulalan sa tidak maranaw na espesyal lang na ipormat kulangon akatsatakan na mga dayo akan si saging kaiya Facebook internet. Umawatan gumaran ya gusto min bala-bala na espesyal a pangurmatan na kanon aging kaya ang mga atyakan ada sa lakaw ko na iki riniwadas ta pikir asi bai siti noron salam. Nabugyan kaya apagarin yan ay sa mambuat ya kanada sa lakaw na iki Princess Umayma. Nabugya ba iya ada sa lakaw na iki bai siti na lumangkap ko kababayon mamakinag datar o mga nguda gusto mga raga. Di ko na di makapalalambo sa tadman diripatan ay ready pa kadaan. Sa katina pa maginigan gusto tarapas ta di short alam tungo di mangkop as magayan sa ranawa idol ko no marandang apamandig ubayabaw akakastia marawin. Sa banib datang sa sulika andaman na subus Allah daadaway niyan naguda kalambay sa tila sa wassalam. Ako
sada nagwawa may katadami inaino mo na tiyak nariniwada sa pikiran Salama ama alola ama ayuna ama asay dai matan nakta manake yuma ima ya isa pawang Ayulawang ko sadara sa iyayno ko na pagnaim ko ay di daw ba iyaisayin inawaw si dato hasang pandapata inokona yayak na duway girat ang taubetuna inaparin sa isali ay ipay nas tinura alinam inapay manas na ba iya anala belista karipaesa inabuaw supag ayayang atna ay no po na pereda sasti kadis ay no auding sta ay no po na bay iste inawaw sa kare ay wagda asi ay sete ay norong salas napay manakiyo maimas tagiyaya inadako sayay idadaw na ipay sain ako na umaimas mandinaki ayesta ano oras tabak dinarei bong